Sa atong panaw dinhi sa kalibutan, kanunay kitang mangutana. Kinsa man ang nagiya kanato? Sama sa usa ka damgo nga akong masinati. Nahinumduman ako ang usa ka talan-awon sa baybayon. Diin ang akong mga tunog ug ang tunog sa Ginoo nagakuyaw. Sa akong damgo, nakita ko ang akong kinabuhi naghulagway sa mga tunog sa balas. Sama sa matag yugto sa akong kinabuhi, adunay duha ka parisan sa tunog, ang akoa ug ang sa Ginoo. Nindot kaayo tan-awon ang iyang pag-uban kanato sa matag lakang. Apan sa dihang gisudlan sa kalisdanan ng among kinabuhi, sa mga panahon sa kagul-anan o kawalay paglaom, nakamatikad ko nga usa na lang kaparisan sa tunog ang nagpakita. Nagunahuna ko nga, Ginoo, ngano man, ngano nga sa labing bukat ng panahon sa akong kinabuhi, imo kong bibiyaan. Sa akong kasing-kasing, ibati ako o kamingaw o kalibog. Unya, sama sa hangin nga may huyop, nadungog ko ang tingog sa Ginoo, nga humo kaayo o puno sa kukma. Akong anak, sa mga higayon nga usa na lang kaparisan sa tunog ang imong nakita. Hinumdumi nga kanang panahon na, mao ang panahon nga diin gidala ko ikaw sa akong mga bukton. Kana nga mga pulong hikap sa akong anak, sa akong kasing-kasing. Nahinumduman nako ang pulong sa Dios sa Isaias 41:10 nga nagaingon, ayaw kahadlok kay ako uban kanimo, ayaw kalisang kay ako ang imong Dios. Paligunon ko ikaw ug tabangan ko ikaw, sapnayon ko ikaw sa akong mga kamot sa katarungan. Tinuo di ay nga ang Ginoo wala gayud bibiya kanato. Bisan sa atong labing ngit-ngit nga mga adlaw, siya kanunay anaa, nagkupot na nato, nagdala ka nato. Sa among pamilya, nahibal-an namo nga ang kinabuhi puno sa mga hagit. Apan sa matag kalisdanan, anaa ang saad sa Dios. Sa Salmo 46:1 nga nagaingon, ang Dios mao ang ating lalampanan ug kalig-on, usa ka tabang nga daling makaplagan sa panahon sa kasamok. Busa mga igsuon ug pamilya, sa atong panaw sa kinabuhi atong hinumduman nga ang Ginoo kanunay uban kanato, ang iyang gugma walay kinutuban, ug ang iyang kaluoy mulungtad sa kahangturan. Sa matag tunog makita nato ang iyang pagkaanaa. Sa katapusan, ang labing importante nga leksyon nga among nakatunan isip usa ka pamilya gikan sa Proverbio 3:5-6. Sumalig ka kang hiyuba sa bug-os mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong panabot. Sa tanan mong mga dalan, ilha siya, ug siya magamando sa imong mga agianan. Kini nga pagtuo mao ang nagpahiusa kanamo, nagpalig-on kanamo, ug naghatag kanamo og kalinaw tungod kay nahibal-an namo nga dili kami mag-inusara sa among panaw. Uban sa Ginoo, ang matagtunog usa ka lakang paingon sa kahangturan.